Kasi banggunit ba? Kita ka ni? Disney Princess. Arte kayo, nanimaho binagbanig. Tayo sabi, pasakyan, magandang naman ng duha. Naku, apuglawa sa nimbayutan yoy. Saingon mo dong. Wala ay. Asa rin ka matukol. Yeras babaw. Babaw pugukol, sabay nilang takol. Tayo sabi, ay kung ang kulang-kula be. Kita ka ni? Disney Princess. Respeto. Ay, sorry mga nga. Sir, sakay mo? Yes. Musaka pa din yung bata, oh. Napamangkahay lugar na kol. Ay, sakto pa kayo. Dali na mo, 50-50 raman eh. Tara dong. Sige, pinta lang ha. Kuya, mularga naman katada yun. Ay, alanganin, mangguduhar, manggud mo. Aso magpaabot na punta ni kol. O, dong, kay ugmulakaw ta, ako may alkansian eh. Ay, nagdali ba ako? Sa klaseng style ni. Dam, ay lang ko kay init ug ulo dam kay panginabuhi magud ni ako ah. Pasakyan sa lumidaan be kay kabay tindog dire oh. Sige, lingkod sa ninyo samtang nagulatag pasahero la eh. Ako na dong. Ay tanaw sa kong kuan palda. Nyakis. Arte kayo, nanimaho binagbanig. Usa ingon mo dong? Ay wala ulay, masakay ra ko. Panggunit diha, o ba ka PhilHealth? Bitaw sir, maghulat na lang tayo pasahero mo, isa lang may kulang. Pasahero ra kong agdon ma'am, basta kung makaya pa, kargahon ako. Ay dili oy. Isa lang may kulang. Boss, ikaw may duha dia, boss? Aw! Oh, luwag pa kayo! Duha man na! Luwag pa man kayo na, kulang pa na. Oh, sige boss, napay may karga boss. Aw! Unsa man na? Napay karga? La boss, oleng 50 kilos. Taysa, may maayo ni. Tay dili mayo, sa imo ha dili mayo, pero sa kwa maayo ni kay dako kog income ani. Karga boss. Larga! Sige ra, at least makalarga na. Si Bugi ma'am kay ay pwede pilon sa imong payong ma'am. Dili pwede. Kabulong init kayo. Pagdali daw may be. Matay nagdelikado ni bihi ah. Boss, pwede mo na ako boss kay dola mo dok balay dire. Ah, mao ba dong? Sige dong kay murag taod-taod pa gyud ni ba? Boss, namat kay boss, muna ako sa kubos. So taod-taod pagdita. Taod-taod pa gyud ta ma'am kay i-plaster pa man nato nya, luag pa gyud kaayo ba? Boss, dili ni guide boss. Ay, pwede ra ninyo gunitan lang ninyo boss? Sige boss, gaan-gaan ra man eh. Pre, sakay na ta pre, paita ko. Ay siglo aga kay kabulong lisod kayo. Ay, sige bang gunit ba? Taysa. Ang uling ba mahugaw o maabaga oh? Hugaw ba ang style ninyo? Ay dong, ibalhin diri speakers dong para di siya matandog. Sibog na to pre. Nabuisit ako ha! Ma'am, sorry kay ma'am ha. Naglisod magud sila bugat kayo, mas mayo mutabang na lang ka ma'am. Mura na kaloko sa kuha ha? Ay, sige, tiket ang uling be. Boss, napay lugar na. Ay, sigo pa. Dali. May gani sigo pa. Ay, sige, ano? Tayo sabi, pasakyan, magandang naman ng duha. Ay, pag nga sir, trabaho raman ni ako ah. Dali na mo diri dong, i-plaster na to ni. Ah, ma'am, pwede po diri na lang ka sa tangke para dili ka sige kabundulan anang uling. Mas maayo, para dili ko sige kabudul-budulan na ng uling dire. Pero, isipti sa ako niya kung iPhone 13, 1TB fully fade. Ha? Ay, sige ma'am. Akong isiptik, walang niya nag-abot na to. 5 minutes later. O di ba ma'am? Plaster na kayo? Tara na ma'am. Tara. Five minutes later. Boss, salamat kayo sa pagkarga. Salamat kayo. Sige. Boss, salamat kayo. Sunod na po na. Salamat. Sige, ayaw mo. Unya ma'am, kumustang biyahe?